Morning everyone. Karon magsumok-sumok na punta diri sa kasagbutan diri manguha ta diri og buwak. Iti ni butra buwak santa no tanawa guys. So, labi na karon nga padung na Valentine's Day. Siyempre manguha ta diri tanawa guys. So iti nagarang buwak yun guys. So, na gamit kini karon nga Valentine's Day kisa mo toy ganahan manghatag og buwak. Are naman diri daghan na kayo. Manguha ta diri buwak santa tanawa guys. So pungpong kayo siyempre mga babae mga ganahan mga naghatagag buwak karon kay wa man tay budget karon kani na lang atuang gamito na daghang magay buwak di santan basta puwa na daog na basta puwa wa na gina say na kuno na sa gugma guys. Samtang nga uban nga wa pay uyab karon chance ninyo maningkamot yun magpa-impress yung maayo sa inyong mga gipanguyaban diya hatag yung niya sa buwak diya chocolate pa da unsa diya para yung nag-Valentine's Day, panugto na mo. para na mo kadit-dit tanawa guys. So, puwa kayo. Mag-DIY lang sa daan kanila sa to, mantinin lang sa daan buwak sa santan kay may budget kani. Basta kay worth it gyud kay imo yung gihaguan gyud na. Di ba lali magsumok-sumok gyud sa aning kasagbutan tanawa mangatol pagitani dagam kay maligas so tanawa guys. So, okay na kayo guys. Diba? May in love na kita. May in love na gid ang mga babae yan